kinahanglan ka ng laki nga nangahas sa akong inday lagring. Makatilaw sa akong kumo. Tuway lain jud nga makaangkon sa akong inday lagring. Tuon ko sila. Ayun na lang nagkita eh. Buhi lagi ko, nak. Bubot rin yung mara. Buhi lagi ko kay akong adtuon kung kinsa ng laki nga imong giingon nga bunguton. Para sa babae lang, imo lang nanaon. Unsa man taong ko. Bebe, buhi ko. Di may mo. Buhat to ko. Buhi ko. May kay nara ka sa gawas. Dahil agree. Oh, sa may ato, anong naamo ka? Aw. Niya lagi ko. Dahil agree kay nakabati manggug ko og balita nga naman ko kay laki din gipadayon. Unyag na ko'y laking gipadayon? Ay mao lagi na. Kabaw baya ka nga ako gid ang dugay nang nanguyab nimo nya. Sa kasayon lang ang lain. Imo dayong pasudlon. Sa may naani mo? Unsa man daita? Unsa man daiti ka? Ngam dag na ko'y laking padayon. Ikaduha sad, wa ko'y laki din gipadayon. Ug naa man gani akong amahan to. Ay amahan. Ayaw na lang ko kung ilara. Ay nga Kay naman naay masuko man ka. nagsulti na ako. Nga bunguton gali ko no siya. Unyag bungoton. Kisam din na nagistorya sa imo ha. Basta. Pero usa tama kwan. Ningari sad ko kay si Bay Bugard ningadto sa balay. Dayon? Imo ko nung gisugo nga huwam ka og kwarta. Kay imong ipalit og pagwapa. Nga nakibaw man jud ka dahil agri nga. Basta ikaw. Way problema nako. Ay, di ay. Gisugo dayto nako si Bugard. Mauna nga ningari sad ko. Kay aron nga makibawaan ako wa ba ko ilara sa akong amigo nga nanghuwam ka og kwarta. Ay, wa ka ilara, oy. Ako dyan nanguwam ato, oy, para to sa ako ang pagwapa. Mayo na yun, dilag rin. Ako ba nga? Kano sa aman ka magpakasal? Say kasal! Hello, Kasal mo! Pabaw ka nga, dugay ko nimong nanguyab niya. Karon, sige, Kutuwa ni mo, gabay, hisgot anang kasal, oy. Sagot taong ka, katiguang na ni mo? natural nga. Magpakasal ta kay, di na binati ang kwarta kong Ay, kangilngig. Ang kanang kwarta nga akong gihuam sa imo, ha. Ako nang ilisan ay kabalaka pero kasal. Way kasal nga mahitabo, oy, katiguang na nimo. Di na mahimo. Saba ba ninyo? Bay Kikoy! Ito isa si Bay Kikoy, mana? Oh, naalagi ka dira. Ay, pang! Niari na siya, pang, kay... Nga ako no ko'y laki nga gipasak ka. Kadit. Nganong pang? Ay, wadi ka kaila. Siyempre, wala kayo. Nagtungo magkugulay. Ang laki nga ako ang gipasak ka. Ako nga amahan. Si Papang. Oh, Putang ina mo ginagawa mo. Si Pidot pang ay. Ikaw may amahan sa ako. Unsa ba din din? Unsa ba din mo duha di? Ay. Ay, ani man guni Bay Kikoy. Kani ba? Di mo magkada siyang anak. Oo. Pero, gwapa lang si Delag ring. Siyempre. Ani ni. Ay, uyab man lagi mi. Ha? Uyab na ito? Ay, ang naman ka. Asar mo na padungoy. Muna nga ni ko kay ako ba nga. Bawa na ka. Nagpasalamat ko nga ikaw di yung amahan. At least, okay kayo. Ay na, sige. Delag ring. Uy, sige, kapikap. Uy. Pagsabot mo sa inyong papa. Sumayangan mo sa butan. Siyempre, ang adlaw sa tong kasal. Wajib kasal Bay nga Kikoy. mahitabo. Di na may magdugay. Sige. Kay, Ngayon pa, mauli mo sa muka ninyo, oy. sige. Dadaro ko ni mga amahan do sa muka na imong amahan, oy. Sige. Sige, Bay. Mura naman nagiango-ango. Patambali na doon kay mura giango-ango na. Bahala na. Tuan na naman ito yung bisita. Ali tayo sud na kay mga na ta. Sige, pang. So may giluto nimo, pang. Kanang nako giluto nila ang baboy. Para nimo kay alam paborito ni. ra ba nimo ni? Amo ka magsukan, eh. Dugay man kay kasukan. Sorry na kay yung nanay lagi yung papa. Baboy. Idara naman taon gid ni. Kuyawa sa imong gisudlan pa no, chill man gyud. Mao naman ni bag-o ron nak. Kaya makakahugas gud.
siya gani dito sa kusina, wala lang yung gas eh. Sampo. Bawa bikas yung papa nak palimtanon bitaw ni. Anak yung paboritong nilagang baboy. Sa masad na pang, uy, bukog. Ana ra gud nak iwa pa matay sting gud. Uy. Napay ato nak. Sa man pang. Sulbad na ato problema nak. Kinahanglan pakaslan nimo sa pidot. Saan sa kapang, uy? Ano mas ako ipanok mo ra ng tao nga ko ka gusto? Kaduha sad, wa ka nagtanaw sa lawas ato? Kay Matthew naman ganito? Mao gani nak, kung mamatay sa pidot, ang tanang kwarta niya, ikay makaangkon. Sa makapang, uy, mamugos magyud ka. Basta nak. Kapakasal mo sa lalong madaling panahon. Sam, sa nispapang, uy. Mamugos man sad sa tao nga ta ka gusto. Kinala mangita ko paagi. Nga di madayon among kasalipidot. Hoy! Uy! Kagring! Naisog ba nimo? Sa may ato, eh? Nalagi ko bugard, kaya na ako'y tuyo nimo. Sa ba tuyo nimo? Nialagi ko, kaya ang gusto nako magpakasalta karon dayon. Ha? Kasal? Kasal? Di ba giingnan na matikang ato ra ng tingbon? Dili mahimo. Karon dayon mo kuyog ka nako magpakasalta karong adlaw. Unsa ka Kagring? Uy! Dili pa ko andam anong kasal-kasal, uy! Wala pa gani ko'y ilis, oh! Nyayin mo na kong guruyon pa doong kasal! Napag di ko'y trabaho! Ayaw niya na! Pwes, kung dili ti ka mada sa santong dasalan, aray ti ka dadon sa santong paspasan. Pagpili, bala sa kong shotgun o imo kong pakaslan? Basta lang, gano'n ka dama kag-shotgun na Kagring, uy! Maigutan na! Igutan na! Bugnaw na pa kayo sipot, yan! Maigutan na! Taysa ha, kay mag-ilis ako! Ugaw na kayo kung ano, mag-ilis ako! Kay Dili! Dili na kinala magilis! Si Batan pa lang hinuong ko nimo! Lumas! Lumas! Paubos ang gamay, kay maigutan! Pagdali! Mama!